sa tibok nga kalibutan. Unsa bang tao nga manumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tao nga mag-alima ka man kaniya. Gitagaan mo uhog ako ang imong anak sa tanan nimo binubuhan. Gihimo mo siyang ubos lamang ug diutay sa mga anghel, ug gipurong-purongan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buka sa imong kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang mga tiil. Gitagaan mo uhog ako ang imong anak sa tanan nimo binubuhan. Ang tanang mga karnero ug kabakaan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsang nga nagalangon